Nanay Luaynon. Sa panagbigalay, Nabawang kalipon sa bato, katulay! baon nagsumpo. Di ato magkatugay!
yours. This is what our Bible will come. This is yours. Sandugo! Sandugo! Take it out sa kado mo. Take it out sa kado mo.
Apa man kuduawon ato? Lula! Lula! Uy, apo, nganong karon pa man ko nimo giduaw? Sorry, Lula. Niapil man ko ng Carmen og Sandugo. Unya usakot sa mga dancer. Wala ko kaduaw ni Mula. Tuod la, na ako'y pangutana ba? Unsa din ang Sandugo? Nahala apo, ang Sandugo apo, kay kilangkuman ka na siya, ug duha ka tao. Nga maskila, sa ngalan nga Ligaspi, ug si Katuna. Si Katuna ang maskila, sa ngalan nga si Katuna apo, kay usa ka kadatuan sa isla sa Bohol. Unya si Ligaspi apo, kay usa na siya ka konkistador nga nagagikan sa Espanya. Ug kaniya tong Pebrero 13, 1565, nakaplagan nila ang isla sa Cebu. Kuntiin wala pa sila kadunggo, na isa silang kauban ang gipatay. Ug sa kahatlok nila ni Gaspi, di balik sila umayag, paingon sa isla sa Mindanao. Pero tungod sa kabusog sa hangin, napakya sila ug napalit paingon sa norte. Kundiin ilang naabot ang isla sa Bohol, kaniya tong Marso 16, 1565. Ha! Nakasabot na ko, Lula. Ang meaning dahil sa Sandugo, iisang dugo. Mao ka na siya, apo! Pagka
There you have it, ladies and gentlemen. That was entry number 4, representing the municipality of Carmen, Tribo Carminanon. Daghang kay And we are halfway through. Gikan sa munisipyo sa Calape, mga higala,
Tribo Kalapenhoy. Dalima sandugo ta, anong sa ulugon, pinaagi sa kurada, sa kurada. Dalima ang sayang, ika sa atong katigulangan.
Sandugo
There you have it, ladies and gentlemen. Tribo Ambacon from the municipality of Sa Buena Vista, maitulog ng mga dalaga. Ikaw inday, kahit ang pamanunon, siguro abay na inday, ang bulanon. Kung atuman mo, swerte ka, ang mga lubutan gayon, magmahal ka ni mundo sa kangkuran. Gayon ang atong mga saan, kasakit o kalipan, gayon ang taguan. Aminyo hanggang manghuran, nasuko hanggang magwangan, niingon hang tunga-tunga, ay manang hayaw pagsaba, matapos kining tuiga, maginyo nakitang tanan. Dali magsandugot ka, ato sa ulugon, pinaagi sa kuradang, ukuradang. Hindi ang taong sayaw, gikan sa atong katigulangan. Usa, pag hinumdum ka, sa pag-hinigala, niligaspi, ug sikatuna. Atong ipasigarbo ang mga mitit sa itong katawhan. Halamanang, manayaw ta, ukuradang, ukuradang. Kini ang pagambag sa kausa sa itong katawhan. Sandugo ka, atong saulugon, pinaagi sa kuradang, sa kuradang. Hindi ang mga sayaw, gikan sa atong katigulangan. Usa, pag tinutong ka,
there you have it, ladies and gentlemen. That was entry number 8 from Buena Vista.
United Province, Viva Sandugo! Asenso Pamor, Tagpilaran, Abante Bohol, Tribo, Tagpilaranon! Dagan kayo salamat, ladies and gentlemen. Of course, our contingent at number 9. We're second to the last. Yes, we'd like to acknowledge Mayor Senator. Jane Yap and Dagan kayo First salamat. Gentleman Papa Yap. Yes. The choreographer of this contingent, Joseph Alexis Cadelinia. There you have it, ladies and gentlemen. We are not done yet. We have still one. Sa grasya, gikas kinaiyahan. Dinhi may tubig na kinabuhian sa mga tanaman ug sa mga umahan. Kalasanganong mag-inaw kasapaan, tuwaanan sa daghang linalang. Ug dinhi sa katunggan ug sa lapyahan, diin ang yuta muhalok sa kadagatan. Tunay bahandi nga atong hikaplagan. Kasag ug lambay nga nag-ambahan! Tanyag sa kauswagan ug paglabay sa daghang katuigan, nahimong sa mga katawhan Pinoyanan, tuol sa suko, sa bako agianan, duguan sa katikayon sa daghanan. Karon padayon sa among pag-asenso, sa pantalan, eskwelahan, mga negosyo, ug labaw namong gipasigarbo, ang mabulokong rapya among hinimo. Tubigon! Rayna sa amihanan, sa maanyang kadalaga Pinoyanan, among talit sa kamutunan, sa tibuok kalibutan, Pasidungan! Tanag sa kasaysayan. Samtang dito sa habagatang dapit ng atong lalawigan, bitumbok sila sa luok sa hinawanan, aron mo pahulay kung mangita kabuhian. Sandugo! Sa panaghigala ay labaw pa ang kalikon sa bago na tulay mao'y nagsubok ning atong mga tuhan kalinaw. Sa kapunan nga to sa tibok kalibutan, pasigar punta ang tiunay na biling sa balaan. Nilikas ni ang katuna Sandugo!
sa Tribo Anyag. Anyag Evangeline Fortuna, Anyag Gian Carla Tocno, Anyag Mia Ley Mateo, Anyag Mariel Dayan Ibanez, Queen of Bohol Charity Lawrence Catalan, Mr. Bohol International Lloyd Vincent Marco Calunya, and Miss Supranational First Runner-Up Pauline Cucharo Abilenx. Tubigon tubot sa kaanyag sa panaghigalaay. Yes. Tribo Anyag, ladies and Tribo